Hello mga ka-listeners, maayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Kumusta na kamong tanan diha? O karon mga ka-listeners, mag-upload sa tagsumpay sa drama no o sa dili pa. Ako lay basahon ning nay pipila nga nag-comment si Rocky Vlog. Hello Lord, salamat kayo no Rocky Vlog sa pagpaminaw o kang James Aguero, wala ray hangin diha. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw James Aguero o kang Rocky Vlog. Bayno, mga ka-listeners, niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Part 10. Kakaisip sa'yo Ya, di good ka. Ambil ni, ako na ibalik ka rin. Ayo lang. Anong ka? Katawan mo sa kado. Bulangan na ba ko ni mo? Sulilan mo eh. Imong katawan mo. Di ba? Murag gud kag bata gud. Pero seryoso bro. Malipay sila na nga bag. Anis. Bitaw no? Sakto ka. Malipay siya ini kaysa mga signature bags. May nanuwag do. Oh. Si Mami. Hello, Ma'am. Oh. Ma'am? Ano? Oh. Oh. No. Do? Uy. Do? Okay, Ma'am. Okay, Ma'am. Okay, Ma'am, relax lang, ha? Ma'am, relax, okay? Okay. Okay, bye. Do. Ano day? Do. Wala si Daddy. Oh. Wala si Daddy, do. My God! Ako na gisugo ni Carlo pag-inform mo kay wala siya time. Mao ba, Jed? Okay, sige. Nakasabot ako. Sorry pag-interrupt mo siya pero mutan na lang ko. Unsa man? Pero sa ka muari sa syudad. Pag-isod ko ka na sa probinsya kay daghan mo ko gibilang yung trabaho na ko sa Carlo. Muana ko weekend, Jed. Karon sa disimular ka? Kaluoy ni Carlo. Wa na yung daddy. Lagi? Aw, anam ginang life. Adoro sa to ilobong. Dili na pauli sa Pilipinas. Adora ko no. Isod naman sa pag-travel sa iyong mami. O niya, dili ka makahatod. Ha? Nga di man. Madam ko inahiglubong. Wow. Sana all makaadto sa US para lang pag-atan sa lubong. Kami ni Sheila ang magkuyog. What? Yes, kami ni Sheila ang magkuyog para mo atin sa lubong sa iyong daddy. Pero, tempa, o niya, okay ra ang family ni Carlo? Ganong di man. O niya, mga papers niya, madali ba guday na? Ayaw na problema ha. Oh. Kadiyot. Nanawag si Sheila. Hello, She. Mau ba? Okay, sige. Kita tao niya sa kantin, lunch break. Okay, sige. Maayo noon ko pa nga mo adto ka para pagtambong sa lubong sa daddy ni Dudong Carlo. Dili na ko siya mahimong pasagdan sa ingon ining sitwasyon, te. Ay, salamat in town. Abi, gid na kung di ra ka mo adto. Magkuyog kami ni Jed, te. Oh, wapalibag ay. Na nagpaingon din eh. Hi, She. Hi. Dawata. Unsa ni? Tarawa. Pinaskuhan. Wow! Para ako ni? Yes.
This is made of recycled materials. Oh, wow, ha? Salamat. Thank you kayo, Jed. Salamat. Actually, hinatag ko sa na. Oh, mao ba? Yeah, Kisa may naghatag? si Karen. Naara. Gihatag ni Jed ang bag sa bruha. Videohan lang gid na ako. O niya ako lang yun i-edit. Makakuha rasid ko karon og mga scenes na maka-intriga for sure. So, okay na to, ha? Final na to nga magkuyog ta. After na ko masettle ang akong mga commitments, kay ako pa man gyud nang i-turn over og tarong, mag-istorya tagbalik. Oh, okay. Lipay ba kitong usa ka binuhat nga muadto ka? Nag-uol ra ba to ay nga? Wala mo tagda. Mao lagi. Naibaw ko. Thank you, ha? In behalf sa akong amigo. Thank you. Sus, naunsa man ni siya, uy? Excuse me. Ay! Shit! Okay na ka? Shit! Okay na man. Ano ko to yun? Pagdalaw sunod, bro. Sorry kayo, sorry. Okay na, cute. Damn. Nakuyawan lang sad ko. Abi na kog mabunal ko, good. Kas, may gani kay abti kay si Dong Jed. Aw, Sir Jed di ay. Niya man day tas trabaho, ano. Sure ba ka? Shit. Okay na gid ka? Okay na, cute. Way problema. Hinduta atong shot. Mura ba sa scripted? Kinsa makatong tawhana nga nakabangkat ni Sheila. May tutagaan og regalo da. Kanang sigurado ka na gwapa nga okay ra ka. Sigurado lagi, te. Ayaw ka worry, good. Ay, pastilan. Kaabtik ba ni Dong Jed, oy, nga nakasagang ni mo, oy. Kay kung wa ka pa niya masagang, no? Matumba mangyug ka. Ha? Sab sa tugtawa na, oy, nga wa mamutanaw nga na yung mga tao. Nagdanghag raman to. Tiseda sad, uy. Grabe sad ka. Nagdanghag yun. Ay, usa ba na imo itawag niya? Ha? Kay bawgod siyang apikir ang lugar. Patuyang rapod siya siya gibate. Mo siyang naglakaw na kung awan. Di, madunggan ka, uy. Hi, Sheila. Ah, uy, ikaw din ni Karen. Ah, salamat ining bag, ha? Okay rin na ni mo? Okay ka, ayo, uy. Angayon kay ka, ana. Kay recycled material man ang gibuhat, ana. Oh, Unsagod ng pagkasulti, ha, Miss Karen. No offense man to, ha? Ay akong ipasabot nga angayan ni Sheila ang bag. Kay hilig ba siya sa mga recycling, right? bitaw, te. Mo-appreciate ko sa mga ingon ini. Salamat pag-usab, Karen. Maayo nga nakakita ta karon. Nakapasalamat ko nimo. Ako niya ning gamiton inigtambong nako sa lubong sa daddy ni Carlo. Excuse ko na ninyo, may atim anon pa ko, day, she. Ay, ang beragod ng sobre. Sige, te. O sa gusto ni mong kaunan? Akong treat. Bago ra ko na man og kaon, Karen. Pero thank you. Kaon lang diha. Okay. Dinhin na lang ko sa mong table, ha? Sure. Can I skit sa bag, oh? Ganahan gid kaayo ko. Bagay gid kaayo sa mong personality. Maog yun. Ni angkon gyud. Nga basura siya. Pila say imong palit ani? Hinatagresad na. Pero, dili mo ko hiligan ng mga ingon, ana. Anya, nakahinumdoman ko ni mo, maong akong gipamalihog ni Jad. Og timing pagid kaayo nga mular kami. Mauni akong gamiton. Proud gid kaayo ko sa Filipino products. Labi na gid sa mga ginama sa recycled materials. Dili ka kayam iran sa inahan ni Carlo inig-abot ni mo dito. Karong adlaw na to ang lubong sa daddy ni Carlo. For sure, naagito sila yung mga video. Akong i-check ang mga social media accounts ni Carlo o Jed. Di lang kang Sheila kay di may friends.
Giblock man na ituod ko ni Carlo. Kang Chad na lang, Pi. Akong i-check yung account. Oh, ni Agyod. Pero di man video. Pictures ra. Oh, mao din ni Mommy ni Carlo. Ako future mother-in-law. Gwapa ba na yung Mommy? Nag-wheelchair lang. Olga si Carlo. Dapat na ako siyang kiliran ni Unong sa iyang... DJ Relax, relax. Wait. Mo lagi si Sheila. Oh. Kanina sa likod ni Carlo. Wait, si Sheila ni? Pero... Bebe, tigaling na pala yung picture nga mas klaro. Murag si Sheila. Murag sa tili. Maintag may video. Mainta. Wag kay video da. Pero kung si Sheila magit ni, kasosyal ko din tanaw na. Kung siya gid ni, i-repackage gid siya ni Carlo da. Aron dili siya mabiya siyang pamilya. Pero ako yun yung isure kung siya pa ni. Nag-shades man sa good. Mausamot ka dili maklaro. Nag-overthink ka sa tingali ko. Naratingali si Sheila sa daplin-daplin. Layo ra sa pamilya ni Carlo. Imposible nga siya ni. Mugod siya maghatag sa bag nga akong hinatag nga bag. Mahalon og bag din babayan. Ni video. May bawaan din ako ron kung... No! Siya gyud. Si Sheila gyud. Bullshit! Nga na siya mani! Ay, kung ina, gigastuhan din siya ni Carlo. Gigastuhan siya para mahimo presentable at tubangan siyang pamilya. Ingon anak, importante itong babayhana para niya. Impakta ka, gid Sheila. Impakta ka! Oh, kinsa man niya? Oh, siya na? Nga na wag ba ning babayhana? Hello? Hi, salamat. Nagmatata ka. Padong na ko gigda. Unsa man unta? Muragisabot lagi ka. Ay, nakakita na ka sa post ni Chad. Unsa mo? Oh. Dili ka makatuon ni Sheila, no? Grabe ang transformation. Sosyal ang dating. Wani ato mga beauty. Ayaw ko gidamay, no? Ang imo tingaling beauty ang nawani. Kanus agad siya makalabaw sa kong beauty. Good night na, oy. Otros itong bis itong babayhana. Murto yung puyo na ako. Murgito yung gitawag. Di ka makatuon ni Sheila, no? Grabe ang transformation. Sosyal ang dating. Wani ang ato mga beauty. Demonyak ka din, Sheila. Demonyak ka! Sula ini. Distracted ba ko ni Sheila? Ganun gwapa mo kay siya karon. Last gid kayo siya, biskon saan. Mao gid tinuod niya ang pagkasiya. Ang tinuod niya siya, disinte. Class, as in class. Layo naman kayo ni sa Sheila nga akong nailan. Hala, patay. Nakakita si Carlo na ko. Ngi, haid kay tinanawan. Patay ko ini. Ilubong magakaroon ini. Tipo ni Tito. What?
sikihan og tanaw ni Carlo. Nganong murag suko man kayo ni siya. Babe, unsay problema? Nilingaw-lingaw ra. Ngano man ka ni siya? Dinhi na lang ko. Dili sad bayo nga magsigig og sikit ni Carlo. Mas needed siya karon sa iyang mami. Si Jed. Ngano napadaplin man na siya? Akong doolon bi aron. Doon na sa ko'y kasulti-sulti. Di na lang ko para safe. Isod na kayo at atakiho niya kalit sa Carlo. Tungod na ko nga sigig tutok sa iyong iyo. Ni-admire mo sa dunta ko. Huwag mo na tayo balis siya nga kung pagtanaw ni Sheila. May pagkalabad sa mga bata. Hadlok ilugan. Hoy! Yeah. Noon sa mga kaulang kuyawan man ka. Nakawan mo eh. Huwag mo ka bantay nga, liduol ka. Kuyawan, giday ka. Nga ni dool mo ka na ko? Ngano di mo dool ko ni mo? Kuan, basta lang. Tingali niya lainon pagsabot sa family ni Carlo. Ha? Nganong lainon man? Nakaila man sila ni mo? Og naibaw man sila nga kita'y nagkuyog pag-abot din Di ba? Oo, bitaw. Noon. Malain sa ni Sheila kung mulik kayo ko niya. Pahala na si Carlo eh. Pwede ka mga juice? Sure. Ambil mong baso, eh. Here. Thank you. Nga naman makamutipon sa table nila ni Carlo? Family affair man good ni Jed. Dili ko gusto mabahin ang una-una ni Carlo. Nabahin na yun noon. Ha? Why? I mean, tingali, nangita siya ni mo ba? Nakakita man siya ni dool ko ni mo. Maugan ni. Ha? Siya mo gani? Oh, yes. Sula ni bata. Of course. Mura man nuunog. Iyang uyab si Sheila. Mom. Can I excuse myself? Carlo, I'm not feeling very well. Mom! Mom! Mommy! Mom! Mommy! Call 911, please! Somebody call 911! Sorry, guys. Kamu lang una diha. Carlo! Do ni ba na sila? Muapas na nila, Jed. Okay. Lord, ma-okay lang unta si Rita. Please, ayuha lang siya para ni Carlo. Please, Lord. Nagpiyong siya. For sure, nagampo siya para ni Tita. Ay, yan ang gisungog mo sa miini. Mulit kayo unta ko niya para di na mag-alpurutos, Carlo. Nagtupad na sa hinuon mi karon. Putsam ni mi. Dili na ko ikatinay. Medyo, kikilig man ko. Kanahanbin ako. Jed? Ngano, si? Layo pa ta? Doon na lang. May nagma-okay rito si Tita, no? Looy kay Carlo. Lagi? Ma-okay lang kinunta siya. Ma-okay lang kinunta. Dinirata sa waiting area, si? Magwat lang ta ni Carlo nga gawas gikan sa ER. Wa pa man niya masina nga ako message nga ni Anata. Nagatiman pa to ni Tita.
Ma-okay lang yun tas tita, uy. Luoy na gid kay Carlos imbako kung maun sa tita. Ma-okay rin na si tita. Ma-okay rin na siya. Worried mo siya. Need man ni siyang i-comfort. Pero, di rin ko pa. Behave, Jade. Behave, Jade. Daan pakit ko. Nga dili ka kaaguhan ta o makikita gid ka na ako. Ona. Nakailan na gilagi ka na ako. Pero in fairness, class gid kay tan-awon si Sheila sa mga pictures o video. Grabe gid kayo ang transformation. Oh, syempre. Igastuhan gid siya ni Carlo. Kay, mawawa na sa Carlo kung original nga dagwa ito mabayhan ng itubang siyang pamilya, diba? Taga-bukid. Basura. Karen, what if rich girl could ay na si Sheila in reality? Unsa? Klaro ng pobre siya? Scroll ka nagbalik ang account ni Jad. Naaga nila mga video o mga pics nga tuwa sila sa bukid. Asa ka mo makita ang ka-rich girl niya, no? Oh, kisay na sayod. Low-key lang siya. Hay, Yana. Mo na resulta sa pagsige ni mong tanawa ng mga drama sa YouTube. Pakatawam sad ka, oy. Kibaw ka ang saya kong faces nga nung nakaingon ko, ano? Unsa man? Di man siya awkward and awkward. Murag, natural na gid kaayo siya. Yana, pictures o video rin ato nakita. Wa ta dito kuyog nila. Wa ta makita ni sa personal. Hinuon. O bisan kapila pa na siya makeover. Bisan suluban pa na siya mga branded items. Magpabilin gihapon yung pagkauyamot o pagkabasura. Ano? Usa pa si mahimo ni mo, ano? Kibisan ang saon pa ni mag-rant diha. Dili na makapapas sa realidad nga siya ang girlfriend ni Carlo. Unya, basta ba si mahimo ni mo, ano? Kibisan unsaon pa ni mo og rant diha. Dili na makapapas sa realidad nga siya ang girlfriend ni Carlo. Duha na gina posibilidad. Nga pilit kayo itong babayhana si Carlo. Either gilumay siya or maayo kayo sa kama itong babayhana. Gusto to, Ada. Nganong tili man puod din ako buhaton. Kung ano yung gigamit ng pamaagi, kaya sad kaayo din akong buhaton. Kung may gamit siya lumay, magamit sad ko. Kung gipaagi niya sa kamang pagtintal ni Carlo, kaya rasab kaayo na ako. Og di ko na ni pwedeng langayon. Buhaton ko ni asap. So, muna raw pa uli, ah? Oh. Og nakasabot na ka nga nung dili na ko pakuyogon sila ni mo. Aw, oh, good. Bisan wa pa kay gisulti. Bawaan na. Good. Ugawag ni mo doy. Swerte ka. Di pa lang ko pwede biyaan si mami. Wa pa kuit tayo maningil ni mo. Huh? Anong maningil mo nga? Aray ko utang ni mo. Kaya ba ka daw? Lamay ka kasang bagon. No! Sab tao ka eh! Lagi? Naaralagi din mong duha din eh. Babe. Babe. Sige. Ikaw na. Ikaw na. Kuya, dungan mang huna-huna. Awa, di kayo nagdungan. Pero, pareho na gapon. Ikaw na, babe. Ladies first. Okay. This Saturday, mubalik namin sa Pilipinas ni Jed. So, that's 3 days away. Babe, maunta na akong gustong sulti. Ipareschedule na ito imong flight. Nihangin ang good si mami nga magigbanding pa ni mo. Babe, sorry kid kaayo pero dili kid pretty. Naibaw na kid bitaw kang daan nga doon ako'y big event on Monday. Mao nga ni dagi ko mo pauli.
Babe, Sige lang. Doon na pa man ko'y time nga makigbanding ni tita. Today, ugma og the next day. pero Sige lang. Mag-set ko og time nga makabalik din para makigbanding ni tita og taas-taas nga higayon. babe, Mas nag-need ni mo si tita karon. Ihatag niya ang imong full nga atensyon. Og ayaw ka worry. Naara si Jed nga akong kuyog. Oh, Jed. Nga naman kakatuloy mo tutunlan? Imni nagtambal, uy, di nga likupon ka. ako na natawag tambal niya, babe. Dali to. Hoy! Inaunsa man mo! Nagbalan na ako, babe. Kinig yung duha, oh. Karen, uy. Huwag yung ka magsulti nga. Mula bang pa di tagtuwa ka isla? Misulti ba ako daan nga isla tong atuan, ha? O, laki. Pero wag ka magsulti nga doon na pa'y duha ka isla nga atong labangon before sa isla nga imong destination. Sige na lang, good. Niya naman ta. Ano nga lang guding imong BFF? Hoy, di na tika BFF, no? Ordinary friend na lang ta. Whatever. Basta kay friends ta, ug angay kang muunong nako. Ay, laki. Masukod gina akong pana kung may baw asa ko ni mo gida. Sige na lang, good Yana. Unsaon nga desperada naman kaayo ko. O kinahanglan nga this time, dili na gid ko mopalpak pa. O nyag mo palpak ka. Pikatan lang tika. Oh my God! Naaptan kita kapi, Karen. O bagay signal din Masamtang oras sa magkabiya din Alas 4 ka daw na unang biyahe sa bangka nga mabalik pika sa isla. So probably, mga hapon sa ugma na mong abot sa ato. Kay diretso-diretso naman ta. Wala naman tayo tao nga istoryahon. Ay, di, patanawan na lang taan na imong gipalit na lumay. Oh. Niara. Hala, kanang gamay nga garapa? Muna 25K? Yes? Oh my God! Kamahal! Pero, according sa mananambal, 1,000% effective. Huh? Uy, 1,000% yun, ha? Yes. On sa may proof nga effective na? Yana, before ko na-decide nga mo anhi para mo palit, ako nang gibasa ang mga product reviews sa mga customers. Puro 5 stars ang reviews, day. Sa ato pa? Sa online rani mo ni nabasahan? Yes. Online man nilang order. Pero ang pagkuha sa product, personal good. Huh? Wow, ha? Well, good luck na lang ni mo, Karen. Tanaw na to, unsa na ka-effective. Ay! Oh my God! Ang garapan ni palit sa hangin! Yana! Ako lumay! No! No! Karen, madisgrasya ka! Karen! Oh no, siya paminaw! Karen! Nakuha gid na ko garapa! Nakuha na ko garapa, Yana! Nakuha gid na ako! Yawan ko ni Uy. Mayo tayo, huwag ka madaha sa pahod. Ano sa matawag ka, Uy? Hindi mo magisukali mong kinapunan sa nagagarapa. May sagaling ay namunura ang kusog na hangin o uwan na lang ang nagpabilin. Ay, ang puta na gini mo pabayhana ka. Kung nadisgrasya ka, maamong pakli mo kay kuyog ta. Yana! Nakuha na ako ang garapa! Nakuha na ako! Alam mo, sakto ka sa pangisip mo babayhana? So, babay na. Babe, mingawan ko ni ma. Babe, ayaw na gud pagingon ana. Makabawi ra lagi unya ta. As for now, focus lang una ni mami nimo, Og pwede rin kita mag-video call kada adlaw. Okay. Time na nga. Chicken mi do. Kato ako gingon ni mo, ha? Pantay na ka.
Sorry. Bye-bye na, babe. Babe, Sakto na do. Sakto na, mabiya na mi. ni alam yung sumbag ko no eh. Ate na video ah. Bye-bye. Babe, Gatupad na siya mi. di man itong sulti ni mo. Bantay ka lang. Di pala may suod ng amigo eh. Swerte lang yun. Amigo kami. Jed, nakakikipamati? Why? Gikabuhi ka? Ha? Waman. Sulti lang gid kun may gibati ka, ha? Sige mong kag pangpaw. Okay ko eh. Why blima? Okay. Piyong-piyong sa ko, ha? Sure. Okay. May piyong na siya. May time ko pagtanaw niya. Guwapa kita niya kung tutukan pagayo. Lahi ang iyang guwapa. Guwapa nga nagkadugay namang tanaw. Magkasamot. Dili poon. Ay. Swerte agad sa kumigo eh. Haskang swerte agad. Palabi og tabi ha kay nabot na tong amo. Nabot na siya. Mao ba yun? Naabot na si Carlo. Abi man akong dugay pa siya mabalik. Pwes, dili ko mag-usik og panahon. Mudali kog adto sa CR. Mamutang kog dali-dali sa lumay. Umuadto dayon sa opisina ni Carlo. Tawagan si Jim. Napahiran na akong tibuok na kong lawas sa lumay. Nahurot kita. Gamay ram gidi kaayo ang sods grapa. Pero sige lang, bahala na. Bahala na kung gamay ra kaayo ang garapa. Bahala na kung gamay ra kaayo ang 25K na lumay. Ang importante ng epektibo ni. Mudistansya lang ko sa ubang mga lalaki. Kaya tingaliglain na makasimhot sa lumay. O kung unsa may mahimo resulta ini karon, inigsold sa opisina ni Carlo. Bahala na. Diyan ako spultahan siyang opisina. Kikulpaan ko na. Excited na kayo ko. Pero bahala na kini. Bahala na ni. Naar siya. Naglingkod nga nagtalikod. Natugtingan niya siya kay gikapoy sa biyahe. Dili ka na makalikay na ako karon, Carlo. Isira ko na ning pultahan og ilak aron way istorbo. Hubuon ko ning akong shoes o magtiniil ko nga maduol niya aron dili gid siya makabantay nako. Karon, dili ko na gid makalikay nako, Carlo. Dili na! Oh my gosh, kakusog sa kong kulba. Excited na kayo ko. Wa si makabantay nga idool ko niya ka nagtiniil ako. Oh, Carlo. Dili ka na gid makalikay nako. Makamata ka karon sa akong kakos. Carlo, welcome back. Karin? Jed? Saan ka nga? Wow. Kahumot ni mo. Papalayo na ako. Oh my God. Karin. Ba't saan nang nahitabo na ko? Kalit mo kung na-in love ni mo? Wa ko may love ni mo. Wa ka may love na ko. Imo rin ang una-una. Diya ka na. Karin, ay, Buhi ko! Marry me! Nayabag ka! I really love you. I want to marry you. Don't leave me. Buhi ko! Sa ba? Buhi ko! Magpakasal ta, ha?
I want to be with you forever. Musinggit mo ko kung dili ko ni mabuhian. Wala problema. Mas mayo nga mahibaw ang tanan. How much I love you. Wisit ka, Jed! Salamat na itong siya. Pagdali ko gawas. Oh no. Nabiyaan ako sa sudang akong shoes. Okay na. Kaya na ako'y flat sa akong drawer. Papauli ko. Bahala na nga ako mga trabahoon. Ako lang ino ng HR nga natiling wall ko. Magdali ko. Karen! Oh, no. Magpasalipod ko. Putago ko. Day. Putago ako ilang si Malamisa. Ayaw magsaba. Ngayon ako nitago. Ayaw magsaba. Karen! Karen! Guys, nakakita mo ni Karen? Karen, my love! Asa ka? Nayabag na cute ni. Pero siya man ang nalumay. Parang mato ni Carlo. Where's Karen? Di mo gito para iya. Busit! Ayokong katawa eh. Kanila pati akong utok. Naibagit ko siya kung gagyan para lang makuha itong lumaya. 25,000 to kay labot sa itong transpo o kaon. Og sa kadelikado sa tong biyahe, no? Nga dili ka bayrag kwarta. Mao magani. O diya palpak. Di man palpak. Na effective man. Palpak. Kay dili si Carlo ang lalumay. Magpasalamat na gihapon ka nga si Jed og dili laing tao. Dili ko palabot. Dili ko palabot. Sa ato pa. Sukat sa inyong pag-abot. Wa na mo magka-communicate ni Jed? Wa na, cute. Busy kitingali sa sinyong opisina. Oo. Busy yun sila karon. Mao lagi. Sorry, babe. Okay ra, babe. Kadlaw na sa diha. Bye for now na ta. Bye. Bye, babe. Bye. Oh. Uy, DJ Lax si Jed. Oh. Noon sa mga Tabagay ko na. Noon sa lagi ka? Hubog mga ka? Giligay-ligayan ko ni Karen, no? Nakikinutugan. Parang kang mamatay. Ha? Do. Ako lang taruhon, do. Si Karen imong gilakan? Si Karen lang ito. Ikaw to, ha? Nilive siya panuwing siklit. Pero ang lamang siya. Gusto siyang mulikay na ko, no? Muna na kong babuka karon. Wala siya siyang apartment. Yagi kong gilikayan, no? Do, katog na do. Mag-istorya na tayo usab, do, kanang mawasa na ka, ha? Katugo na, do. Unsa? Na-confirm na ko sa taga-office. Si Karen Jud ang dinulumahan ni Jed karon. Mao ba? Uy, kakalit good. Mao gani. Wa ko kasabot nga nun eh. I mean, wa man ay problema kung sila, no? Pero, shocking lang kaayo nga nahitabo ni Karon. Kalit lang gid kaayo, no? Mao lagi. Galibog ito ko. In love gid ay tingali na siya ni Karen. Paas if lang siya. Ambot lang pero. Basta ay galibog ko. Kaluoy sa di Jed. Unsa man kaya atong ikatabang niya, no? Nawerduhan lang yung kining itabuha. Murag na something. Na-realize lang tingali niya nga in love gid siya ni Karen. Gusto lang tingali niya nga magkabalik sila. Sula. Silos-silos pa kus kanahan. Kasumbag kon pa kay kuniya itong naapamudre. Unsa? Ha? Nagselos na sa kaniya? Ang
Lain mo kayo tinutukan ni mo. Kalain ko nimo. Malisyoso gini ka guna-una, no? Oh, di man good, babe. Unsa naman ron? Unsa naman imong giselosan, ha? Mao lagi. Nasa iyo pa gyud ko. Ingon anak gid ka. Madudahon. Way salig. Good night. Babe. Babe, kuan man gud. Babe. Hello. Patay. Iputol na. Masulaw eh. Nasuko siya na ako. Pauli na rin sa Pilipinas, no? Tabangi ko sa problema. Huwag di katabang yung mundo. Kaya ultimo ako, no? May problema sa itong sila. Iwan sa kutagda. Unsa? Buwan na tinuod, oh. Nasuko sila na ako. Di na mo tubag sa kong natawag. Oh, no! Naunsa ni maning mga babae ron, do? Ngano ba ni sila? Gamay raman gid ang among problema. Na timing lang sad gyud nga busy kayo karong panahon na. Mau ba? May pa mo. Gamay ra din yung problema. Samtang kami. Takot kayo may problema. Mura na akong mabuang. Wala akong mahibaw kung sa'yo akong buhaton. Kung asa na ko siya pagita. Kaluoy sad nimo Chad, uy. Lagi. Luoy kay ko. Gwapo manunta ko. Bright. Kwartahan. Ano ko nang iyang... Iyan ang gibuhat, no? Nganong iya kong gilikayan nga unta. Siya man ang nanguna na ko atong nga time. Ha? Unsay ba ito may pasabot? Akuan, katong pagbalik na ko sa office, dito ko sud sa office ni Carlo. Inapon ako kay gikan ta tas biyahe. Wala naman kong paulis bayad do. Diretso naman ko sa office. Mao to, nakatugo. Ano lang akong namatan nga, iya kong gigakos. Wow, kasabot sa kong kaugalingon na ito nga time. Kalit lang yun na kong na-feel nga na-in-love ko niya. Pero kalit ko na yung gitubod. Dagan siya gawa sa office. Sa office ni Carlo? Oo. Ay, naam ko dito at nga time. Dili ka nga si Carlo gid ang tuyo ni Karen atong nga time. Ugwa lang siya mag-expect na si Jed ang naa dito. Sakit kaya akong dughan siya. Sakit kaya. Okay, mga ka-listeners. Og sunda ang lain pang sumpay ning Sungilanon. Ikaw na, promise. O salamat kayo no, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.